Mayong adlaw sa inyo tanan. Busing sa kumahan. Buhatan tanig tarima o skylab ning ato ang motor on magsugod ta ning panghaul kay para makadugag-dungag income na mao ni akong gimuntaran kani. Kana mga motor ninyo diha nga para bukid. Inani ang buhatan niyo para daghang karga. Karga man tig 5 ka sako. Gasto tuod ni kaayo pero og kabalo ka mo himo wala kay kuana ni radre mo kuana ni kuryente kay labi nagnaa kay mga gamit sa maani ug welding machine. Mao lang sana akong ipakita sa inyo ha og mayong adlaw sa inyong tanan. Ilang ka minuto to?